Sige, papasukin po natin. Okay, good evening sa Imuloy. Ay, ito pa. Anong naka-mute man? Di lang. I-unmute, Loy. Unmute. Palihog ko. Di, sir. Ay, may gabi, isad. So, unsa may akong maialagad nimo? Nalang ko ipangutana ba, sir? Sige daw, sir. Palihog ko. Siguro mo lead ni siya sa akong pinaka-main nga pangutana. Kana bang pista, sir? Unsa man na siya nga aktibidades sa government or sa state or sa church? Sa church. Pero dira sa Pilipinas, dira sa Pilipinas ginailog sa state. Ngano man kinahulog naman nga tradisyon na pod. Before manggod na hitabo nga nahimong independent ang atuang gitawag og gobyerno sa gitawag og relihiyon. So nahitabo nga kanang tradisyon sa gobyerno nahimo pa tradisyon sa simbahan, nahimo pa lang tradisyon sa gobyerno pud karon. Mo na nga nahulog nga mas daghang activity ang tawag ining gobyerno kaysa activity nga ginahimo sa simbahang Katolika. Pero ang pista gyud ang sa as a government, for example lang sa government employee man sad ko, ang usa ka ahensya sa gobyerno nagyud na set of activities nga giset for the whole year. So ug na sila mga activity sa ilang, for example sa usa ka munisipyo, maybe naa sila mga municipality based lang nga mga activity, okay lang gihapon siguro na. Pero kung sa government dili gyud siguro required kay, for example, ay magpista ta karon, mura ba og kanang, for example, ang pista is church jud na siya nga activity. Kung imong tan-awon gyud ang atoang gitawag og balaod kay wala nasudla man og mason kung nga tawag anang balaod nga tangtangon ang pagtuo sa gitawag og sa gobyerno, mo lang bawal gyud, dili gyud na pwede, nya dili gyud ka required. Pero dili man sapud nimo matangtang, dili man sapud nimo ma-separate ang naa sa gobyerno ug ang simbahang Katolika. Kay dili man pareha sa imo ang tanan nga naa sulod sa gobyerno. Majority nga naa sulod sa gobyerno puro mga Katoliko. So mao na for humanitarian reason and yun, para sa rason sa girespetuhan pud ang pagtuo sa mga naa sa gobyerno. Bisan pag walay pagtuo ang gobyerno, ayun, maghatag og tawag anang kung sa kuan pa ba kanang pabor ang gobyerno para sa mga celebration. Yes, sir. Yes, sir. For example, Islam o tanawa. Dili man Islam ang atong gobyerno pero naa siya tawag anang pag-support sa celebration sa Islam o Iglesia ni Cristo ni Manalo na gani tawag anang Republic Act ana. So dili lang kay Katoliko ang gitagaag pabor, apil pud ning mga dili Katoliko. Kay sample, sir, ang kasagaran man gyud di man gyud na sa survey or sa ang kamaturan man gyud nga daghan gyud ang Catholic nga mga members sa Pilipinas. Mao man gyud na Catholic gyud tanan. So for example, if ako nahimong kapitan, for example, ang akong punto gyud ba, ang government wala man jud na religion, wala man jud na siya gingon nga ang government sa Pilipinas is Catholic. So nagdepende lang na sa leader. So for example, ako dili ko Catholic, ako mahimong kapitan. So for example, ako mahimong kapitan, so required ba nga magpista gyud ko? Or kinsa man gyud mo lead sa pista, ang pare ba or ako nga kapitan, unsa man gyud, sir? Wala may tawag anang kuan, sir. Wala may gisugo ang balaod na kinahanglan ang kapitan or ang kadtong mga nangulo sa gobyerno ang maglid. Kay giingon na bawal. Ngano man kinaatay gitawag og kining separation of the church and state. So, naa po yung mga protestante pud nga mga kapitan. For example, sa lugar sa ako ang tawag ining asawa, ang ilang kapitan kay alliance man. Mana pagtawag anang fiesta, wala siya kanang suporta dito sa celebration na ginahimo sa gagmayng Kristohanong gitawag og katilingban. So buti pasabot hinaw si ana. Pero katong mga Katoliko nga kapitan, siyempre mo duyog siya kay mao man na ang iyahang gitawag og pagtuo. So in terms of in legal terms, dili gyud siya required. Pero mahimo lang siyang required kung ang kapitan Katoliko tungod kay naman ang iyahang gitawag og pagtuo. Dili man mawa ang pagtuo niya. At the same time,
naman say gitawag og pagserbisyo sa katawhan kanang paghatag og common goods sa gitawag og iyang mga constituents. So usa sa tawag anang common goods sa iyang constituents kanang pagpahingusog sa moral ug espiritual nga aspeto sa iyang gitawag ginsakpan. Kay majority Katoliko man na mo uyon sa dili mo suporta siya nga naman kay kung buo kung tawag ining tinuod Katoliko ning mga tawhan nga nag-celebrate og fiesta di na mahimong na ay order ang tibuok barangay kung mauhon. Kung tinuod na Katoliko. Mani sir, mani mo lead sa akong pinaka question. Kay naman toy imong kanang naaman toy imong video sad nga akong nakita nga mismo ikaw mi identify gud ani as sayop gud ni nga buhat. Then kung mutuo ka nga ang kini nga akong pangutana. Kung mutuo ka nga ang piyesta aktibidades sa church during pista, one of the activity of the fiesta is sugal, sabong o mga unsa pa na diya. Ang imong title sa imong kuan karon, wala magtudlo ang iglesia sa pagbuhat og dautan sa mga membro nini. So paki-explain lang sir nga during pista nga nung ato man gitugot nga magsabong mo diha kung dili na trabaho sa gobyerno nga magpasabong mo diha or kung part man gani na siya sa pista nga magpasabong ta. Wala lagi dili lagi na kay kumingon tawag ang religious nga aspeto. Fiesta it is a religious gitawag og activities. Kung naay magpasabong, apil yan lang sabong sa relihiyosong pista. Celebration dili gyud. Why pari nga mingon nga pagsabong mo? Gani daghang mga pari diri sa Pilipinas nga dili mo sugutan ang sabong. Dili misahan sa usa ka pari, kadali lang Loy. Dili misahan sa gitawag og pari ang usa ka gitawag og katilingban kung naay sabong. Pero nganong tawag anang naaman na sabong kay usahay sa kapitan mo uyon. Nga naman kay sa kapitan napoy pagka-protestante. Kay dili ba natudlo sa Iglesia Katolika na basta oras gani og fiesta celebration ang magbuot ana ang pari. Pero naay panahon na sa kapitan musupak sa pari. Mag-away gani sa kapitan ug ang pari. Ngano man kay ang dapat magbuot sa fiesta ang pari dili ang kapitan. Dapat sa kapitan kung gusto niya makag-celebrate sa gitawag fiesta muuyon siya sa panguna-una og i-implementar sa pari. Dili siya maghimo-himo og iya. Ikaduha, mabasol ba ang pari kay naisabong dili oy. Ngano man sama gud si Judas nagudas dili nimo pwedeng tawag anang basulon si Kristo. O nagi mga gahig ulo. So ang sabong dili gid part sa pista aktibidades sa 2 days or 3 days nga celebration dili, sa pista. Bisan pag 1 year, dili na sa dili sa sakop. Ngano man kay wala man na di man appears pag to bisan kanang disco din na sakop. Para sa mga Katoliko ha, dili na sakop. Ang tudlo sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, basta mag-celebrate og fiesta, magsimba sa Dios. Pagsimba din na sa Dios ng pista, ng disco. Pagsimba din na sa Dios ng sabong. So daghang mga Katoliko mo to kung giingon, Katoliko lang sa ngalan pero dili Katoliko ang pagtuo. Protestante ng pagtuo sa bisan nasa simba Katolika. Kay tinuod man sad nga Katoliko ra pud nang naa diha kasagaran, di ba? Sakto ba sir? Siyempre kay diri sa Pilipinas majority Katoliko man, so mas daghang badlungon gyud diri. So, sa US pod, daghang protestante dito, mas daghang pong protestanteng badlungon po dito kung i-compare po nimo sa mga Katoliko. Minority ra mga Katoliko dito. So pwede rasad nga dili na ipabuhat nga aktibidade sa simbahan sir nga musulti siya sa iyang mga membro nga dili ta maging ana o si kapitan isultian. Kadaghan gisulti na simbahan. Ug ako witness ko ana, daghan ko mga pari nga makutlo nga ilahang gidili na nga tawag anang kuan nga gitawag og kind of activity sa panahon sa gitawag fiesta. Okay sir, salamat, daghang salamat. Sige, salamat kayo. Salamat sa pangutana Loy, salamat. Okay, Sir Renato Sumpay, sir.